Walay igong kasayuran ang mga vendor sa merkado publiko sa plano nga mulingke tungod sa kakulang og impormasyon gikan sa ilang mga leader. Kini ang giluwatan nga pamahayag sa market administrator pagkahuman nga nabalaka ang mga vendor sa plano nga PPP sa public market. Suhestyon ni Lito Exclamado nga mas maayong magpahigayon og General Assembly ang Federation of Market Vendors Association ug ipaabot ang ilang naistoryahan sa gobyerno sa syudad. Obligasyon na sa federasyon na magpatawag sila o kanang General Assembly kay para ipabot nila kung unsang stand nila, unsang stand sa LGU para masabtan nila. Gihingos ni Exclamado nga present ang mga leader sa mga seksyon sa panahon nga gipahigayon ang serye sa konsultasyon. Duda si Exclamado nga nagkulang ang mga leader sa paghatod og mga impormasyon ngadto sa ilang mga miyembro. Mga ito kung taon na kalingki karon. Nga dapat updated sila kung sa mga development sa mga negotiation. Sa bahin sa barangay Dadyanga South, giangko ni Kapitan Rakgaray nga nipadulong sa iyang buhatan ang mga vendors o gipadangat ang ilang kabalaka nga mawad-an og pwesto. Gawas sa pwesto lakip matod pa sa mga ginakabalakan ang lugar nga kabalhinan og ang mahal nga renta pananglitan nga sila ang makabalik sa pagpaninda. So as what I've heard, no, gikan gihapon sa taga-palengke nga murag ang ma-accommodate daw is mga 400 lang. Isa na sa mga issue nga ilag yung gikahadlukan. Pagpaklaro sab sa kapitan nga nakita niini ang oposisyon sa mga vendors tungod sa rason nga walay saktong konsultasyon nga gipahigayon sa plano nga mulingke. Well, kining kauswagan development para sa atong palengke. Pabor ko ni ana. Pero ang ato ang tanawon kung unsa pod ang pagpamaagi ana nga development. Kahibaluan nga unang gipamahayag ni City Administrator Attorney Franklin Gacal Jr. nga makatabang sa syudad ang pagbutang sa palengke sa pribadong kumpanya nga anad sa samang negosyo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Casi, Brigada News.